So mga bay, first stop na mo. Say na itabo, nangaon na po. Mga giningon na tiging ha. Humagsikad, hukad. Nya pa man minahuman og sikad. First stop pa man nagkaon na. Hello mga bay, mga kaisabingay. This is another bike vlog together with Father Jose de Dios. And I don't know kung makaya ba ni sa akong stamina since I am a newbie nining cycling. So, mga bay, ubanin ninyo sa amo ang exciting adventure. Yes mga bay, so magsugod na kitag dindak, padulog kita kay si Father Jose. Ito na, nagpaabot na dahil nako sa highway. So, let's do it. Atong basbasan ng pindak. Few moments later. Yes! Nanagid, nag-abot na gid mi ni Father Jose diri sa iskina. Highway, taas na gid ni Pats? Highways, Boundary Giwanon. Boundary Giwanon. So, may aga na tong tanan. yes. Doha lang sa gid mi. Then, amo ruta kay mato ni sa Kampinganon. Sa rail to. Pero, so ayan na mo visit nga to, dayon balik mi si Giwanon. So, let's go! Yes! It's Father Jose! Yeah! Yes! Kinabuhi sa isla! Islamic priest! Sana all! O, diba? Ay! Kalisod mag 100 ha! Ay! Kalisod mag 100! Kino ako! Ay! Taba! Hirap! Hirap! Yeah! Bike for life! 100! Sulot kita sa Giwanon! Sulot kita sa Giwanon! Hirap! First up, Giwanon! Hello! Napatigid mi diri sa kapilya sa San Juan Bautista, Giwanon. Uban ako si Father Jose, ang parish priest sa Pili. Hello, Padre Jose. Hello, may aga na tong tanan. Kumusta man mo, mga pinangga sa Dios? Oh nga, may aga, kamayo na niya magbantayanon. So, agad ko naman, Padre, asap tadalhon sa kahanginan. Duol man tang atigingging, atong ato. Ang atong suki sa kahanginan, atigingging. So, atong bisitaon mga bay, mga busta. Mangitatagon sa inaan niya. Abot tayong nakabalo, baka ito pa. Gila man na ambush. So, kayo kita, mga tuta atigingging ha. Ato ang first stop, bisita atigingging. Mayong buntag. Mayong aga. At hello, good morning. Wow, sige nito atong samukod. Hi, Marlene. Oh, they are having their breakfast. Oh, wow. Ano sa man na imong ulam? Wow, kalami. Isamot kita. Lola. Hi. Wave. Oh. Si Lola. Historiador kaya itong Lola. Oh, So, si Lola, mama ni Ate Gingging. Historiador kayo. Agay, humagsikad, hukad. Ayay, marag delikado na siya. So, di atakid, isus tanawa. Ingon ko no, nga mamainit lang mi. Tanawang na ito, inaitabo. Giandaman kita Ate Gingging ha. Kat, awa pa minaw magsikad. Hukad na. Hukad na si Gingging. Dari sa iyahang lugar sa Giwanon. surprise. Awang surprise. Oh. Tanawa surprise? Ha? Surprise ko, gignan na nilaan. Nya kani atong mission nga magsikad kay para gamay kata. So mga bay, first stop na mo. Say na itabo, nangaon na po. Mga giningon na tiginging ha. Humagsikad, hukad. Nya pa man minahuman og sikad. First stop pa man nagkaon na. Tanaw na to ato ang breakfast for breakfast na Tiginging. Salamat Tiging. As always, Tiginging with your sponsor. Oh, kani para na sa tuhod. Itlog. Padre Jose. Hi. Bana na to Padre Jose from this time on. Kuyog na natin si Padre Jose. Mangita pa tayo kauban niya. Padre Opet soon. At Tiginging. Diba? Morning day. Breakfast na mo. Ordinaryo lang na.
Wave lang, wave, wave. Hi! Ato na kami. Mga bahay po ni ang parokya ni Padre Jose. Nindot. Oh, dayon kita dayon. So nice. Wow, karindot. Na walang rectory. We're here. Pagkarindot. What a nice ride! So mga bahay na ata sa rectory ni Father Joe, no, siya ang parokya. So kanindot kayo ho sa sulod. As you can see. Welcome sa parokya. Kumbento ni Father Joe. Si Charming, my papi, and Dagan kayo siya mga iro itong tanahon. Hey Charming! Hey papi! Francis! Ay kayo. Blair. Hello. Hello. Mari ka sa pili, ma-assign. Kung pari ka, na. Sa kusina, na ay matubang ni mo. Kilan mo. Libreng kusinera. Libreng kusinera. Assistant, libreng. Napi assistant, oh. Pinahapa. Pinahapa nga manok. Giandam na. At ilani. Katadya. May saging. Kalami kayo ha. Nanglan, naluto na ako magbalik na. Mabalik pa di ay diri. Ito ba? Kanwata ni mo? Diba? Di ba? Ni sila. Ni. Angels ni Father Joe. 10:30. So mga to pa kita sa lain nga destination na to. Since it's a free day, bakante kita. So let's schedule. So let's go. Kaibi. Sadya nila. ang atong dian karon nay Tangson, rough road. Asa tagi dapit par? Sikas ta.